Ayo, angkol. Ang murag na problema ning duha. Unsa man? Patay. Sa problema dahil ninyo ron. Nasuko na ka, angkol. Wala, oy, nakutan na naman ko. Buntis-buntis ka na ako, nyali ko di mo kaya panagutan. Kabalo bitaw kang eskwela pa ta? Nag-eskwela ka, kaning problema ni mo, sulbara. Maunang karon, isumbong hindi kasi mong papa nga buntis ko. Iyo lang sa karon ba, kay makulutahan ko ni Papa. Ingon ba ito nga, pahumanon pong eskwela. Unsaon nimo pagka mag-eskwela nimo ana imong tirada? Atik-atik og eskwela pero chicks ang tirada. Ingana man na, basta batanon pa ta. Unya karon nga ako may nadisgrasya. Aw, 9 months po, magpa-immunize na ta. Immunize sa imong mata. Gaan ko palagi buntis yun ang bayhana lagi ba Kagahapon sa kantin, perte itong suka. Mao na juguro na siya, buntis siya. Oh, noon sa mangka, gikabuhi ka? Wala oy, okay ra ko. Tara, balik na lang ta sa inyo ha, yatod na lang tika. Unsa ihatod ti ka? Matod ta sa inyo ha, paibalo na to imong papa nga buntis ko. Ayaw sa lagi ba, kay high blood pagis Papa. Makalayas kung was oras ani. Bahala ka, og di ka madto ako muadto. Ayaw sa lagi ba? Da, confirm, buntis jud ay. Ako bitay manguyab nimo sa una, tanawa ron. Tugot pa ko nimo sa una, dinda ka mabuntis ron, tanawa mong kaagi. Uy, Jim, nakusa ka diya. Aw, kanang nangita og damang kay uso mangog damang ron. Aw, uso di ay. Aw, kanang asa day mo? Diya Miss Balay, namito yung Papa. Awa na resulta na. Aw, sige, amping mo. Sige, kinsa mi. Sige. Pang, hilaw pa man guro na imong kahoy, Pang. Ha? Hilaw pa man na, oh. Masugnog na day na. Wala mo ga. Guna, oh, naghilaw pa mang taon na. Oy, di pa man taon na mo siga. Bugaon lang ako daan kay para mauga ba. Ibulad sa adlaw ba. Ayo, angkol. Angkol. Patay na ko gitrabaho sa Papa, high blood yun sa motron. Ayo. Uy, nalaki yung anak. Ha? Yung anak ko. Nasa ron. Ay. Wala sabi kay tiwasan sa kuning adlaw dito untay problema. Uy, hilaag laki mo. Wa mo nang eskwela? Ay ma, Ay, te, nalang ko isumbong sa inyo ha ba? Pero mas importante og si angkol. Ay, oh, naman si angkol mo diha. Adoon ako. ma, ay ba? Ilom diha, tago-taguan pag yun nimo. Isa tago-taguan day. Isa but pasabot ninyo. Sa may problema ning duha ka bata. Diretsuha daw ko ninyo. Natingala bitaw kung anong wa mo nang eskwela. Sa gyud problema. O may klase karon ba, gilaagran ako si Nicole Dre ah. Sige lag, di na tinuod te. Man nagbuga si angkol og kahoy te. Ayaw sa ron ba? Ako giluoy ani ron. Ay sus, kinahanglan gid di makabalo sila. Ayay, kay ka ako'y luoy. Murag lahi na ninyo ba? Sulti mi be, sulti mi. Ali dire. Ali dire ay dagan-daganin ni problema nimo. Ang murag na problema ning duha. Unsa man? Patay. Unsa may problema ninyo ron? Angkol, nakadisgrasya si Ronron ba? Unsa? Kisa may nabanggaan nimo ron? Ay, dili motor call. Keep quiet sa ba? Sige, isa-isa ninyong problema. Samtang napa si angkol ninyo dire. Samtang wala pa na nasuko. Ay, wa pa din na siya nasuko. Mao ganing ay sagtugan no. Amo tagag masuko na, asa ka tapo niton. Unsa problema dahil ninyo ron? Nasuko na ka, angkol. Wala, oy, nakutan na naman ko. Ay, kadlok day hawa pa na siya nasuko day na. Anak naging siya day. Mahisa ko. Yung ihi-ihi diya, masibak na pun ka. Sige na be, isulti na ninyo be. Sige na, isulti na ninyo. Hello? Kinsa ni? Ay, si Brother Dudong? Nadere. Pangogi, pangita ka. Sabi ni. Hello, kinsa man eh? Sige. Pabuta ko ninyo. Pasalamat mo na ako ilakaw, pero wa pa na human. Inigbalik na ako ha. Isumpay na to. Sa isumpay? Part 2. Ang part 2.